ato nang basahon sa dili pa ka magampo bro, ato na ni pahibalo unsay tema. Ang tema akong pamatud-an nga si Jesus Christ mo'y nagtukod sa Romano Katoliko nga simbahan suma sa Biblia referensya. Okay. Usbo na ko dire, pamatud-an ako nga ang Roman Catholic Church was founded by Jesus Christ sumala sa Biblia og standard nga mga reference. Mm. Sige, so ready na mo? Kay ato na nga sugdan pinaagi sa pagampo. Sige bro, go ahead. Na, go Sige, ahead. affirmative. Ready? Palihog kog ampo pag open ni ini nga kuan. Friendly debate discussion palihog. Okay, sige. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc in hora mortis nostre. Amen. Gloria Patri et Filii et Spiritus Sancti. Sic ut erat in principio et nunc et semper erat in saecula saeculorum. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Go ahead, bro. Sige, kinsay affirmative magid ang buko na di ba? Oh, bro. Yes, good morning. Moderator. Aram to moderator. Okay, pasensya ka na natuplok na ako nawala noon. Okay, balik sige. na ako. Sige. So, ready na ka affirmative o negative nini nga orasa sa debate kay ato na sugdan? Ready na, kalos Ginoo. Sige bro, Eugene, so ang imong presentation magsugod nga 10 minutes pagkabadbad sa dihang mutingog ka. Mhm. Okay, so daghan kayong salamat Mr. Moderator ug sa atong kaatbang nga usa ka nagpailang, usa ka hari ug usa ka obispo, founder sa iyahang gitawag og branch nga evangelizing, discipling and bonding people of God. No, asa ni dapitan ni nahimutangan siya ron murag kung duda murag nanis Davao. So anyway, dili na namo issue kung unsa nang simbahan na yang gitukod og kinsay founder ana. Ang akong issue dire, ang simbahang Romano Katoliko mauni ang simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. Naay giingos panultihon nga it is very easy to claim but it is hard to prove. Sayon rang pag-angkon pero lisod ang pagpamatuod. Unya mobasa og mga bersikulos Biblia, anyone can claim the statement of the Bible because she or he can do a private interpretation. Modang usas mga rason, mga kagalaan, daghan kayong nahimo rong relihiyon sa tibuok kalibutan tungod aning ni ang tungod aning ni ang pag-interpret kinaugalingon sa Biblia. O niya, kung atong balansihon mga suking tigpaminaw, usara ang simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. Naa San Mateo 16:18 musugot ag sa madili, I will build my church man, ecclesia. Kung sa Grego nga pinulungan, buti pasabot mga kahugpungan, group of people man na. Dili na, wala ta magtapik dirig building ha, kay og building ang hisgutan, logi na ginis kuan ni malogi na gid si sir ani kay ilang building ambot ug unsay itsura. So dili man building ang gitukod sa tong Ginoo dia, ang group of people man. Mao na nga kinsa man na sila. Diya sa basig mangutana naabay pangan sa San Mateo 16:18 sa original nga Biblia kanang gitawag Grego wala. Pero ang giingon lang sa original nga Biblia wa ginganlan, pero sa referensya kay referensya man ang atong sabot daghan kayo giinganlan ug unsang simbahana ang gitukod. Muna ang maingon ko, as far as the Bible is concerned, nagtukod ang atong Ginoong Hesukristo og simbahan, and as far as the history book is concerned, ang gitukod sa atong Ginoong Hesukristo og gipanag-iyahan nga simbahan, One Holy Catholic Apostolic Roman Church. Gani giingon man sa atong kasaysayan sa Pilipinas, di man ko motuog kini atong kaatbang o di ni motuog history sa Pilipinas nga Pinoy man eh. Direta ha. Miingon din eh, Christianity is Spain's greatest legacy. The greatest legacy of Spain to the Filipino people is Christianity, especially the Roman Catholic religion. Strangely, this religion was Asian in origin, being founded by Jesus Christ in Palestine. So, gitukod yun sa atong Ginoong Hesukristo, una na, ebidensya na. Sa Biblia, balikon ako ha, wa ginaginganlan.
Apan di man ta kasupak sa kasaysayan kay ang Dios may nagbuot ana. Ni asa Isayas kapitulo 41 bersikulo 4. Kinsay naghimo niini? Kinsay nagbuot sa dagan sa kasaysayan? Ako ang Ginoo diha sa sinugdanan ug ako ang Ginoo na usab sa katapusan. So, dili siguro nato ni madinay kay ang atong amigo mugamit man sa og Biblia. Gani giingon sa The Living Bible paraphrase niining translation sa protestante nga Biblia dili katoliko. Niingon man, read the history book and see. Job chapter 8 verse 8. Basaha ang kasaysayan ug tanawa. Ug kaning atong gibasa kasaysayan Pilipinas ni. Dili usa ta mogamit anang niang mga kasaysayan na nagikas Amerika. Kay og moingon tag kasaysayan nga gikas Amerika, kaniyo. America's best-selling reference book. Unsa maning niya? Word Almanac and Book of Fact. Giingon jud din sa page 704, Roman Catholic. Founded by Jesus Christ, who named Peter the Saint, who named Peter the kining niang atong basahon niya. Niingon ang Sabadista ani nga giputol ligapo gikuhang tradisyonally ato gyapon kompletohon. Roman Catholics, traditionally founded by Jesus Christ, who named Saint Peter the First Vicar. So, traditionally man, brad. Natural kay kasaysayan naman. Dili man ni Biblia atong gibasa. Kasaysayan man ni. So, kung Biblia, biblically speaking. So, kay traditionally man. Usa man yung tradisyon. Naay mga sita sa Biblia na to pwedeng i-prove, but not dili mabasa categorical litra por litra sa Biblia. Kaya sa pagbasa sa Biblia, kung ipamugos gud ning atong kaatbang sa pagtuo, mabasa ba? Ni anang San Mateo 16:18. Kay human naman may nagbangi-bangi anis katong nanawag ko niya. Mabasa ba? May pamugos niya. Naaman tayo version sa Biblia yung mabasa. Pero dili na ko na ipamugos na nga version, kay mao lagi ni giingon pa, nga bisag unsa kakagiron sa iro, nagipulgas mo tapot niya na. So dili ta pwede makapugos ni Brad na ipatuo ginato tong translisyon na gani wa na lang gali na ko na ginawat. For the sake nga moingon siya nga bias man na kay inyuhar man ang translisyon. Ug diri puntas protestanteng translation, klaro man ang giingon sa pamahayag aning the Global Study Bible nga ang timaan sa simbahan nga gitukod sa atong Ginoo, one holy Catholic and Apostolic. Kunya wa man lagi Romano de Brad. One Holy Catholic and Apostolic Roman. So naragyapoy Catholic. Kung sa man ang Catholic, nagibutang sa dictionary, Merriam-Webster Dictionary, the original Christian Church. Member of the Roman Catholic Church. Mga membro sa Romano Katoliko. Subot pasabot ana nga kanang Catholic gingon da bisag wala pa na dihay matawag na to nga Romanong mabasa pero membro na sila sa simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. O gani kung atong timan-an mga kahigalaan, daghan tag ebidensya, this is all about church and founder. Wata magisgot og kinaiya nga, unsaon pagkit tinuko din yung Kristong halabihang daghan na magpalahubog ninyo. Hilabihang inyong mga membro gani, manugal pa maging ang uban. Ang inyong mga membro Katoliko, tuan, ang rape pa man tong mga bae. That's another version of story. Ang ato lang giprohibar, si Kristo mo ay nagtukod, mo nang resulta, ang Seventh-day Adventist nga nakigasdang og debate nato sa maog pong tema atong nakalabay, hingingon na lang siya sikreto. Secret. Kinsa nagtukod sa Katoliko? Si Paul kunog si Peter. Ay ebidensya, secret. Basin kani si Brad baka kuane kay basig pangutan-on nato ni og si Kristo nagtukod di sa mutuo kinsa basig moingon unya nig is none of your business, that's not of your none of your business. Adili oy. Kaya once gani nga magmnegatibo ka, naasay mo ang burden of proof kung di si Kristo kinsa di ay. Paraan ang nakigdebate ang Sabadista ba? Nga, pamatudan nila nga ang Seventh-day Adventist gitukod ni Kristo. Naman sa ako ang burden of proof, ana isip negatibo nga di mo gitukod ni Kristo kay gitukod o gimugkano. So natay ebidensya na hatag, upat ka book founder nila. Kini si Brad, makahatag lang nigdili si Kristo ay nagtukod sa Katoliko. Ligon nga mga ebidensya, o basin makabasa sa Biblia diha. Mapildi taning debatiha. Pero og di sa kahatag mga haom-haom lang ni niya, nagdili malabo tani.
Mo nagiingon nga daog gihapon ta niining maong lantugia. Kani gihimo na mo ni nga debate, friendly dialogue lang ni, wala tayong personalan trabaho lang, no? Muna ko giingon nga bato-bato sa langit ang tamaan na lang, wag magalit. Kay gani giingon man sa Salmo 127, gawas kung ang Dios may nagtukod sa balay, kawang lamang ang mga gitukod og tao. Muna dili kita angayan magpasakop og simbahan ni gitukod og tao. Sama ning kang Brad nga siya ra kunoy nagtukod sa iyahang branch. Muna nga gipalutaw na to dinhi, may na lang na iyang mga sakop dito siguro maminaw nga dili maon ng iyang simbahan gitukod kundi dili Romano Katoliko gyud ang gitukod. Natay mga ebidensya mo na mingon nga nag-claim mo. Tinuod kay ni-claimasan mo. Nga kamo ang tagiyas Ginoo niya. Kami nga mi-claim na ay may mga ebidensya mo ning gipresenta to dinhi. Hilabihang daghana pabaya unta og buot. Pero kini lang sa kay malangay tas oras. Salamat kayo Mr. Moderator. Nga na lang tayo isa ka minuto. So agi na lang pagpanapos ani kay kining isa ka minutos gundo na malay kadagana na. Agi pagpanapos ani kamong mga naminaw dapat ang inyong tuuhan sa korte pa ni murataga kaso ani ang naay nakapresent og ebidensya. Pero kadto nga makapresent og ebidensya questionable na. So di kita ngay mo tuwa na. O ana lang akong pagpabarog ngayong buntag og daghan kayong salamat. Okay, salamat kayo Mr. Affirmative sa imong presentasyon nga 10 minutes. So, ready na ba ka i-cross examine sa imong kaatbang, bro, Affirmative? Kaloy sa Dios, ready na? Okay, so Mr. Negative, ready na ba ka mo cross examine? Andam na ka? Yes. Sige. So, ang imong 10 minutes nga cross examination mudagan pag sugod nimong istorya. Pangutana. Sige, so may buntag sa tanan, may buntag Mr. Moderator o sa tanan nga mo view nining ato ang friendly debate karon. Pangutanan ako, pwede ba define ni Brad Alado what is church? Lado? Kisa imong gipangutana si Alado? Si Eugene there, Brother Eugene. Si Alado mo gutong nagyaw-yaw ka na, sorry. Okay. Ito na define ang church as far as ang church ang imong gusto. Pwede kayo ma-define ang church, bro. Kung maingon tag definition, hari ta sa gitawag na tog dictionary. Okay. Sige. Ungutan na siya, pwede ba na to ma-define? Yes, ma-define na to. There is a dictionary atong kung atong tanawon ang meaning sa church, Christian, diadiri nakabutang kahugpungan sa mga Kristiyano. Sige bro. Okay, salamat. Kabalo ba ka asa nagikan ang Greek word na church? Asa gikan ang Greek word nga church? Sa Griego nga pinangalan Ecclesia. Ecclesia, sigurado ka? Lingon man siya nga asa kuno gikan ang Greek word nga church. Greek Asa word lagi? ay ng church. Asagikan ang word, asagikan sa Greek word ang word na church. Okay. Ang word nga church sa English man nga translation. Kung adto ka sa Griego gitawag na og kanang tawag aning ni ang Ecclesia. Buti pasabot sa Hebrew kahal. Meaning to say group of people. Di ba? Nganong Next question. moingon ka Sige. Next question. Ngalingon man ka nga ang word nga church gikan sa Greek word nga ecclesia, nganong ang inyong encyclopedia or inyong Catholic encyclopedia niingon man nga ang word nga church gikan sa Greek word nga Kyriakos. Wa gyapon tay problema ana bro. Pwede ra gyapon na bro. Wa may sayop anang kuan. Wa may sayop anang ni ang kining amuang encyclopedia. Wa gyapon sayop. Pero ang issue na to dire, church and founder man. Wa man ta magtapik dire kung sige ka nang gaugat ng mga pulonga. So nagbasig natay mga dokumento dai paggawas lang adi sige Kristo nagtukod kinsa man. Sige, next. Ang pangutanan nako, niingon maguga nga ang word nga church gikan sa Greek word nga ecclesia. Pero niingon magud ang encyclopedia ninyo nga gikan sa Greek word nga Koryakon. Pwede day ilistan ang original word nga
eklesiya nga mo'y gigamit ni Jesus, buot-buotan ninyo o gamit sa another Greek word nga kyriakon or Okay. kyriakos. Walay problema na bro, dili wala mi nagbuot-buot. Wa nay problema kay kanang Koreako diha nga imong giingon, na complete sentence lang na I will build man. Na dili eklesya ra man ang atong giingon. Aha, nyawa mo ta mag-topic direk aha gaugat ng pulonga. Ang atong topic kung kinsay founder. Kay og diha magaling ta moungot, nagpabilin gining tinuod gining Katoliko lagi eh. Ako ang Sunod istablisar, po, Brad. Ako ang istablisar nga lahi ang church, lahi ang eklesiya. So kung naghisgot man ta karon og church, gikan siya sa Greek word nga Koreakon. Therefore, dili na mao ang gitukod ni Jesus because ang gitukod ni Jesus is eklesiya man. Unsay pangutana? Ang pangutanan nako, kung ang gitukod ni Jesus Christ is eklesiya, nganong giilisan man ninyo Kyriakon nga nahimo na karon nga church? Okay, tubag. Wala na mo nagiilisan, maura na siya. Ang Di, iglesia ano? diha, ang iglesia nga nasa Biblia, iglesia ra gid to. Og sabi ni Sayo na to, nya kana na sa imong gibasa nga Catholic Encyclopedia, gikumpleto na I will build. No, ana ba? Koreako ba? Koreaki. I will build. Sige. Therefore, wala ka kasabot unsay eklesiya o unsay Koreakon or Kyriaki. Nakasabot gyapon ko pero dili man na mo'y topic na to. Ang topic na ko diring gipalutaw, si Kristo'y nagtukod sa Roman Catholic Church. So kanang akong gi-discuss man nako no nga kanang eklesyang giingon diha wa na gihinganlan pero sa referensya nga akong gigamit gihinganlan og nagpaabot jud ko nga imo nang mahatag kung di si Kristo'y kinsa man. Sige. That's unya ra ka pangutana kay ako pa mang panahon karon pangutana. Oh. Kung eklesiya lagi ang gitukod ni Jesus, nganong nahimo man mong church? Okay. Tubag, nahimo ming church kay ang church maura man na gi-English lang dito sa iglesia. Kay mo nang sa daghan kayong bro, mo na sa daghan kayo nga translations English church joy mabasa. Gawas atong ni ang Bisaya nga mayong balita nga kargadog in Spanish kay iglesia joy mabasa. Sa uban nga translation gani simbahan may mabasa. Next question. Ug na ako'y mabasa dinhi nga magpamatuod nga ang eklesiya o ang church is dili pareha. Unsa imong ikasulti? Okay, kung maingon tag in terms of gitawag na to katong building, of course, dili pareho. Kay ang building gitawag sa nag-church. Simbahan, awasa mo ka Brad, simbahan ko. Hadapit yung simbahan to dito anyo na simbahan kanang nay plaka diha. Building na ha. Kanya tawag aning ni ang wala man ta maghisgot anag unsa ng simbahana, church banak, iglesia manan. Wala na ana. Sige laing pangutana. Next question palihog. Yun ani. Ako ang ginaestablisar nga dili pareha ang church, dili pareha ang eklesiya. Because lahi-lahi siya og definition. Lahi-lahi siya og Greek word. So, kung lahi-lahi siya Greek word, kinsa man mo sa Katoliko o ni bisag kinsa nga muilis sa original Greek word nga gigamit ni Jesus para ilisa ninyo og Kyriakon. Kaya Okay. man nagikan sa word nga Kyriakon ang church. Tubag, kinsa daw mi mo ilis. Nahagyapon may authorization. San Mateo 16:19. Idili siya ta, idilis langit, itugot siya ta, itugot sa langit. Pero bisag layo na tas isyo, ako nagyapon ang tubagon. Nga kanang ni ang imong gingon, wala nag-iilisan. Ang diyang Koreaki nga imong gingon, di mo na, eklesya. Kung dili, I will build ba? I will build Koreaki. My church. Eklesya. Pwede ko mo mo padayag nga kanang igi-term niya nga I will build. Layo raman na. Dili man na mao. O ko di Bro, mo i-direct. Dili bro, kana bang Okay, moderator's time. Okay. So,
kung doon na mo i-refer sa moderator, ikuan lang ninyo i-address objection, clarification o unsa kay para ma-stop na to on time kay para mahibalo ang moderator i-address lang kung unsay katuyuan mag-refer sa moderator. Si ang objection Oh, nako bro. Mr. Moderator, pwede ba mabasa nako ang definition sa church? Hmm. Okay, Kay- so walay problema samtang ka magbasa magdagan gyapon atong minuto natay na bilendering nga 2 minutes. So ikaw ang bahala kay imo man pud nga time. So pwede ra, okay ra. Okay. The word church originates from the Old English Heresy. According na sa ato ka sa mga daghan nga mga references sa Facebook, etymology online o sa even Wikipedia. Okay, it's from the English word heresy. This Germanic word was borrowed from ancient Greek kuriakon, meaning belonging to the Lord. Kuriakon is derived from the Greek word kurios, meaning roller, etc., etc. So, klaro kayo nga ang church dili gikan sa Greek word nga ecclesia, kundi dili gikan sa Greek word nga kuriakon. Therefore, dili kamo ang gitukod ni Bro, Jesus. objection moderator. Okay, stop time. Natin nabilin niya 1 minute and 5 seconds. So unsay objection Mr. Negative? Ang objection nako ba nganong ga-discuss naman ni nga pangutana ram tanayahang kung giuwan. Okay, okay, moderator's time. So, bro, negative, imong trabahong pagpangutana, karon og Yes, ang iyang mangutana trabaho na mo ang pagtubag. Sige, Oh, kung palihog. nasa premise lang kung mangutana dito. Sige, Pangutana lang palihog, ko. pangutana. Kung ang meaning sa word nga church nga imong gigamit karon is belonging to the Lord Mm. or building, kay mao magina ang meaning niya na. So dili mauna, no? Mao ba na ang eklesiya? Nga ang eklesiya is people of God man. Mao gyapon na bro, kay kanang people of God. Kung imo na nagibasa belonging to the Lord man. O di kami belong gyapon mis Ginoo. Wala ka founder mo kinay si Kristo nagtukod na mo kay bilong mis Ginoo. O kamo amot lang ka questionable. O kanang gibasa nimo way sayop. Nya kani pod akong gipamatod, wa gyapon sayop. Imo lang inong giligon. Giligon jud nimo nga belonging to the Lord jud mi. Salamat kayo. Sige. Okay, na nabilin niya 20 seconds. Last question. Last question. Last question. Ang pangutana, gigamit ba ang Kuriakos in the Bible referring to nga mao na siya ang eklesiya? Gigamit ba ang Kuriakos referring to gamit yapon bro? Asa Kay mabasa? belonging to the Lord man na bro. Ikaw na igaingon ana nga asa mabasa na sa imong gihawiran nga belonging to the Lord. Nya kanang eklesya group of people man na. Nya kanang group of people ayaw kog ingna nga belonging siya wa na. Belonging to the Lord. Okay, time Wa ka nagbungkag, nagpalig-on hinoong ka. Okay, moderator's time. Time na. So, bro, negative, imo na pud nga panahon ang pagbungkag sa gipabarog sa imong kaatbang affirmative sulod sa napulo ka minuto pagkahuman i-cross examine na pud dayon kaniya. Ready na ka, Okay. bro? Negative? Read na. Okay, pagsugod imong istorya magdagan og sugod ang imong panahon nga 10 minutes sa imong pagbungkag sa gipabarog sa imong kaatbang. Okay. Good day to all. God bless sa tanan nga mag-view ni ini nga video karon. Today akong gubon ang dugay na nga claim sa Roman Catholic Church nga founded sila ni Jesus Christ. Tunay pito nako ka mga argumento alang ni ini. Number 1, Roman Catholic Church is not founded by Jesus Christ because the honor Rome. Nganong i-honor man ang Roma nga pundar ni Jesus Christ nga sa Roma nga ang Roma historically mauman ang empire nga nagpapatay kang Jesus Christ o nga naglutos sa tinuuray nga mga believers ni Jesus Christ. Number 2, Roman Catholic Church is not founded by Jesus Christ because the term Catholic Church cannot be founded and has no Greek equivalent from the original Greek manuscripts of the New Testament. Catholic is an English word. Catholic is an English word that comes from the Greek word Catholicos. That Greek word Catholicos never appeared in the original Greek manuscripts of the New Testament. The word church is tampered word
Why? Because the word church originally comes from the Greek word kyriakon, while the one founded by Jesus in Matthew 16:18 was ecclesia. Ecclesia and kyriakon are two Greek words with different meanings. Therefore, as far as the original Greek manuscript of the New Testament is concerned, the English word church is a mistranslation of the original Greek word ecclesia. This means the word church is tampered, not original, fabricated, sulpot, fake, not from Jesus Christ, nor from the his 12 disciples. Therefore, the religious name called Roman Catholic Church does not exist in the original manuscript of the New Testament. Number 3, ang doktrina sa Roman Catholic Church nga apostolic succession nga kuno si Peter ang first pope unya kanit-kanit na padulong sa presente nga papa walay biblikanong foundation. A. Apostolic succession as viewed by Catholic Church has no reference that it was believed by Jesus or apostles or by Judaism religion as basis to be called people of God and or in your context church. B. Peter did not know he was a pope or claim he was one. He refused authority in Acts 10:24-26. In 1 Peter 5:1, he just referred himself as fellow elder to his audience in writing. In Galatians 2:11-21, Paul rebuked Peter for causing trouble and not consistently living the gospel he preached. C. The doctrine of papacy actually began in 1059 by Pope Nicholas. The first papal conclave occurred 1241 AD. Therefore, Peter cannot be first pope. 1059 cannot dictate what happened to first century AD. D. All popes now are single, while Peter was married. The prohibition of marriage by Catholic Church Objection, Mr. Moderator. and nuns. Okay. Moderator, objection. Okay, naka-stop time ta. Kaya doon na may objection. So, Mr. Affirmative, so, unsa may imong objection, palihog ipa... Focus lang ta sa church and founder, di lang ta mag-focus anang papasi ni San Pedro, kay di na mo issue na to dire, kana ra akong concern. Salamat. Okay. Counter objection, Mr. Moderator. Sige, unsay counter? Ako aming time sa pag-present, unya ra siguro siya mo latag anang ihang kuan, yahang gusto mahitabo. Mo discuss yun ko ini kay ug di siya ganahan, let it be. Sige bro, ato na ning padayunan yang papasi bro, kay basig wala nila yung kapamahayag. Go ahead. Okay. At least nakasabot mo. Sige, birada. Okay. So, E. Peter's teaching to repay evil with good was and is historically violated by RCC. So, saan nila pagkaingon nga si Peter ang ilang first founder, no? Nga gi-violate naman na. Because Roman Catholic Church historically persecuted, tortured, and killed all those who questions their faith. F. Peter's teaching to submit to governing authorities in 1 Peter 2:13-14 is violated by RCC. When they never submit to Securities and Exchange Commission, Jesus himself, even if he is God, he modeled by submitting to authorities during his time. RCC, on the other hand, seemed to have the spirit of Lucifer who refused to submit to authorities. G. In Acts 14, it is very clear that James led the ecclesia in Jerusalem and not Peter. He was historically considered a bishop there, made the resolution after the disputes, and not Peter. It would be impossible for Jesus believers to have centralized leadership in the hands of Peter alone, since they were persecuted always in hiding, murdered, and had no Bible yet. So what they were doing by then was preaching and teaching what they know wherever they went, and there was no time for them to come together in order to be instructed by Peter. Walang centralized leadership noon. Besides, there was no telephone, car, TV, internet for them to spread the information for their meetings. If they do, kung naagin sila meeting, they will be exposed to authorities. Number 4, Roman Catholic Church is not founded by Jesus Christ because Jesus Christ, in all his earthly life, taught about loving our neighbors
and even loving our enemies. But Roman Catholic Church historically killed brutally and barbarically their co-priests like John Huss, John Wycliffe, and William Tyndale. And actually millions of people who did not follow the unbiblical Roman Catholic teachings during the Inquisitions and Crusades were killed by the Roman Catholic Church. 5. Roman Catholic Church is not founded by Jesus Christ based on the apostolic succession as claimed by RCC. If the principle of apostolic succession is followed, kanang sunod-sunod nga mga leaders hantod sa abot karon ng Papa, then tama ra pud ay ang uban nga mga mainline Protestant nga sila mismo nag-claim pod sila nga sila naapoy apostolic succession. In fact, after the Great Schism of the East and the West, the Eastern churches claim that they to have apostolic succession, and in 1554, each one, the Roman Catholic Church and the Eastern churches excommunicated with each other, and both continually claim that they have apostolic succession. So dili na to mabalaan kung kinsa ang tama, mura siya kasawa ba na nga nagbulag, each will claim sila ang sakto. So pagbulag sa Katoliko o Protestante, ang Protestante ni claim po nga sila sakto. Number 6, Roman Catholic Church is not founded by Jesus Christ because according to the HTTPS WW Catholicum said, the term Roman Catholic originates as an insult created by Anglicans who wish to refer themselves as Catholic. They just coined the term Roman Catholic around 1595-1605. So ang Roman Catholic Church nga term, primero di ay nang na-invento 1595-1605 pa. 7. The Roman Catholic Church is not founded by Jesus Christ. Okay? It's not founded by Jesus Christ because many of their teachings are not of Jesus, nor of the apostles, and outside from the Bible. Galatians 1:8 says, even if we or an angel from heaven preach to you a gospel contrary to the one we preach to you, let them be condemned. So, kini mga teaching example lang no sa Roman Catholic Church about aning teaching wa gyud sa Biblia, wa gitudlo ni Jesus o wala po gitudlo sa mga apostoles. Example ni ini, kining pag-declare kang Mary as Immaculate Conception. Another example nga wala gitudlo ni Jesus, wala gitudlo sa Bible, wala gitudlo sa mga apostoles. The doctrine that Mary is full of grace. Another doctrine nga wala gitudlo ni Jesus, wala gitudlo sa mga disciples, o wala gitudlo sa Bible. Mary as the mother of God, or Theotokos ang ilang doktrina. Another doctrine nga klaro kayong wala gitudlo sa Bible, wala gitudlo sa mga apostoles, o wala gitudlo ni Jesus. Mary as perpetual virgin. Another doctrine nga klaro kayong wala sa Bible, wala gitudlo ni Jesus, wala gitudlo sa mga apostoles. Mary as Queen of Heavens. With these 7 arguments, I strongly stand the Roman Catholic Church is not founded by Jesus Christ. 46 seconds. Kuman ako, Mr. Moderator. Thank you and God bless. Natong tanan. Okay. So salamat kayo Mr. Negative sa imong pagbungkag sa gipabarog sa imong kaatbang. So diri na punta sa cross examination. Bro Eugene, andam na ba ka nga mogamit sa imong napulo ka minuto nga cross examination karon rasa? Madungog ra ko bro, kaloy sa Ginoo bro, andam na bro. Okay. So madungog ra. So pagsugod imong istorya bro, magsugod usab og kabadbad ang imong napulo ka minuto nga cross examination. Go ahead. Sige. Ang akong unang pangutana, unsa man tong iyahang gibasang handout, AI Meta to or Chat GPT? Well, katong mga documents, basta na verse, gikan sa Bible. Pero wala gali gikan sa Bible, gipang state naman ako og asa gikan nakuha. Asa particular to, kay daghan man to. Ako lang klarohon, katong imong gibasa karon ba kana imong, di ba? Tanaw makaganaw sa ron no? Okay. Usam na imong handout gikan sa
kining Mita AI ba na nimo gikuha nga source o ChatGPT? Ako na lang natubag. Kung naay verse, gikan sa Bible. Kung wala, then gikan siya sa mga sources nga gimensionan nako, o of course, ang uban gikan sa Mita AI. Mita AI, sige. Okay, so kaning giingon nimo nga bag-o pa lang ang simbahang Katoliko sulpot piki. Unsang tuiga base sa Mita AI nga imong gigamit kay dihas Biblia wa man tay unay kuano dit sa Mita AI unsang tuiga nitungha ang Roman Catholic Church basis Mita AI? Wala ka ilagit si Mita AI, wala siya kabalo kanus-an ito nga ang Roman Catholic Church. Ambot lang po nga nung wala siya kabalo. Anon magud ang Roman Catholic Church? Even the Bible magali, wala magali kabalo. Unsa na ka si Mita AI? Wala kabalo. Okay. Ingon ka nga wala nakaibalo si Mita AI. Matod nimo. Atong i-search sa Catholic Church started. Catholic Church started. Ingon ni Mita AI, nagsugod sa 1st century ang Roman Catholic Church. Dawato ni mo na mo ning isalikway. Klarohon nato na because tanan nga mga dokumento nga ako ang nabasa nga moingon nga ang Roman Catholic Church gikan sa 1st century or nga founded by Jesus Christ, naanay nakaangat nga words diha nga according to Catholic Church or according to Catholic tradition. So meaning self-proclaim ragyod na ninyo the moment mo claim mo nga you are founded by Jesus Christ. Okay. Ang ingon siya ganina, wala nakahibalo ang Mita AI. Gi-search na ko karon sa Mita AI, 1st century. Ang pangutana, husto tong imong giingon nga wala nakahibalo o bakak, kaning bakak. Okay, bakak, kaning. Husto ba tong giingon nimo wala nakahibalo or ang Mita AI nakahibalo jud ay? Ang Mita AI nag-defend lang lagi sa words, statement, phrase. According to Roman Catholic Church, the Roman Catholic Church is founded by Jesus Christ. Sige. Ari bro, laing pangutana. Imo man jung gidinay nga tawag aning ang dili si Kristo'y nagtukod. Kinsa ang tawhana og di si Kristo? Dili ko katubag og kinsang tawhana because as far as my Bible is concerned, the Roman Catholic Church never exists. So, asa man ta mangitag source na nga wala man gyud mabasa sa Biblia. Unya kung natay mabasa sa mga Mita AI, mga encyclopedia nga na muingon man nga according to Roman Catholic tradition, according to church tradition, Roman Catholic Church is founded by Jesus Christ. Pangitai ko document, no? Hatagi ko niya karon og document nga kanang according to this legit historian. Okay, sunod Sige. pangutana, sunod. Sunod pangutana, niingon siyang wa siya'y mabasa nga wa sa kahibaw nga si Kristo'y nagtukod. Karon sa Biblia si Kristo nagtukod bag simbahan, San Mateo 16:18, wala niya gihinganlan. Pero base sa kasaysayan nga akong gipangbasa, unsang simbahan ang gitukod ni Kristo? Roman Catholic Church o EDB? Mr. Moderator, wala siguro appeal ang topic din sa... Okay. Ano lang. Base sa Biblia, nagtukod si Kristo og simbahan. San Mateo 16:18, Iglesia, simbahan mo sa kung translation dire. Unya base sa kasaysayan, kay wa man gihinganlan ni Kristo ang iyang simbahan. Unsa man simbahan na ang iyang gitukod, sumala sa kasaysayan nga akong gipangbasa ganina, Roman Catholic Church o dili Roman Catholic Church? Ang tubag, dili simbahan ang gitukod ni Jesus. Dili church. Ecclesia ang iyang gitukod. Okay. Ecclesia means people of God. Ecclesia moderator. means of God. Moderator. Okay, stop time. So unsa may Ang akong moderator? ang akong Repetition unsa man objection unsang Okay. iglesia ha. Okay, dire sa kuha naman to, Bisaya naman tong simbahan. Unsang iglesia ha ang gitukod ni Kristo base sa mga ebidensya nga akong gipresent ganina, Roman Catholic Church o dili Roman Catholic Church? Dili gyud Okay, Roman diba ba? Catholic Church.
Okay, doon na ba kay Impossible counter? na mahimo siyang Roman Catholic Church. Wala. Because Oh, the term Roman, Okay, the term Catholic, the moderator's term time. Church, Moderator's time. So, na kay counter bro, kay para mo desisyon ang moderator or initubag naman siya nga dili ko ng Roman Catholic Church. natubag na ko, nga dili Roman Catholic Church. Sige. Kaya dito malangay. Okay. Sige, Ingon next siya. question, palihog. Dili Roman Catholic Church. Akong gibasa ang Philippine history ni Dr. Sonia M. Saidi nga usa nga dili katolikong author. Niingon man, Roman Catholic Church founded by Jesus Christ. Ang akong pangutana, unsay nadungog nimo sa akong gibasa ang Roman Catholic Church gitukod ni Kristo o dili gitukod ni Kristo? Anis lang nga tubag. Dili na ko na matubag directly, Brother Eugene. But Saidi is a member of the Roman Catholic Church according to my research. So that document nga imong gibasa is biased and definitely ito ra po na siya nagkuha sa ideya nga according to the church tradition. Okay. Di sa may gikot nga author nga legit historian. Because the legit historian during the time of Jesus is si Josephus and the rest. Okay, next question, So, palihog. kagain Next. ko karon og legit historian nga nagsulti that Jesus Christ founded the Catholic Church. Okay, sunod pangutana, Okay. sunod pangutana palihog. Ang sunod na kong pangutana, ingon siya ganina nga ang maudang dili gitukod ni Kristo ning Katoliko kay ang mga doktrina wala gisunod sa mga apostol. Ni ama gitawag na to Nelson's Dictionary of Christianity nga gisuwat ni dili Katoliko usa ka protestante si tawag aning Tyndale. Now, atong tanawon, Roman Catholicism, apostolic faith taught by the Roman Catholic Church, mga pagtuos apostoles nga gitudlo sa Romano Katoliko. Ang akong pangutana, unsay nadungog nimo sa akong gibasa? Anis nga tubag, Romano Katoliko gatudlog pagtuos mga apostoles o wa gatudlog pagtuos apostoles? Ang akong tubag, ang ginasulti nako dinhi nga ang Katoliko, Roman Catholic Church wala nagsulti sa gitudlo sa mga apostoles. Nagkot ko og mga biblical basis. Og nagkot ko og mga tema. Dito ka mangutana. Ano yan ang kanabot makanang dictionary? Pangutana ko specifically din nga naa sa Biblia ginasulti na nako nga Roman Catholic Church wala nagsunod sa teaching sa Bible ni Jesus Christ og sa mga apostoles. Okay, So di okay. mangutana. Moderator, Next, pila na may oras, moderator? 2 minutes and 46 seconds. So, kaning ni akong sunod pangutana, aritas iyang gisgutan nga Biblia. Diya sa Biblia unsa man jud naabay mabasa sa Biblia nga dili si Kristo'y nagtukod sa Roman Catholic Church naawa. Nastubag ko na. As far as the Bible is concerned, Roman Catholic Church does not exist. Therefore, di gid nimo mabasa diha about Roman Catholic Church. Whether unsa na siya, ice candy ba na siya or ice water ba na siya, wala kay mabasa sa Biblia. Okay. Sige. Ang akong sunod pangutana, unsay sitas mabasa sa Biblia nga nag-ingon Roman Catholic Church does not exist in the Bible? Wala lagi mabasa sa Biblia because the term Roman Catholic Church itself cannot be read in the Bible. Sunod pangutana. Kinsay nag-ingon nimo nga ang Roman Catholic Church dili gitukod ni Kristo? Kinsang tawhanang nag-ingon nimo ana? As far as the Bible is concerned, No, moderator. walay nag-claim, walay nagsulti Okay, diya nga Jesus Christ is founded objection. by Jesus Christ. Okay, So okay. in the absence of Moderator's the time. Bible, Okay, moderator's time sa. So, unsa may objection nimo bro? Dayon counter sa paghuman nimo. Ang akong objection, kinsang tawhana, wa ko mangutanag asa niya gibase, Biblia ba, as far as the Bible, as far as the history, kinsang tawhanang nag-ingon niya nga dili gitukod ang Roman Catholic Church ni Kristo. so walay Okay, labot ang Biblia. Walay labot Okay, ang na kay Biblia. counter. Na kay counter bro. Tubag ko na nako na. Pero Sige, dahil so natay na bilin dire sa dili pa ka motubag. Natay na bilin niya 1 minute and 33 seconds. Sige, Sige, palihog, proceed mo tubag. tubag ko nako. Kinsang tawhana nga dili nagsulti nga ang Roman Catholic Church is not founded by Jesus Christ. Ako. Ay, ikaw ra di ay. Ako, pinasikad sa balang kasulatan because as far as the Bible is concerned,
Walay Roman Catholic Church. So in the absence nga ang Bible wala nagsulti nga Roman Catholic Church is founded by Jesus Christ. Therefore, dili siya founded by Jesus Christ. Amot asa nagikan ninyong Roman Catholic Church? Basi gikan ra sa comics. Okay. Okay, so- Next question. Kay ikaw ra man na nag-ingon, kinsang tawhana gaingon nimo diha sa Biblia nga dili gitukod ang Roman Catholic Church ni Kristo? Walay tao nagsulti nako. Pero pagbasa nako Bible, wala jud ko'y mabasahan nga Roman Catholic Church. So therefore, I decide nga mali ang claim sa Katoliko that you are founded by Jesus Christ. Eh, wala gud mo basa sa Bible. Oh. Kung baga magtapik ta karon, magtapik ta Roman Catholic Church, wala gid mo sa Bible. Ay sa kung saon, di mo mabasahan. Basig comics mabasahan pa mo. Okay, Or last Liwayway question. or magazine or Time Okay, last magazine. na lang. Last question. Last question. Kay wala man day tao gikan sa Biblia nya ikaw ra man day ang kunon ba nimo nga imo-imo ra to? Dili na ko ang kunon nga ako-ako lang. Naka-base na siya sa balaang kasulatan. Okay. Wala. Sige. Wala na tayo time, no? Sige. Hurot na ang atong panahon. So, diri na ta sa gitawag og conclusion. 5 minutes ta. So, ang una nga mo conclusion, wala na ni siya objection na kay conclusion naman eh. So, 5 minutes kay negatibo. Bro Ephraim, bro. 5 minutes. Pagsugod din istorya, pagsugod usab og kabadbad ang imong conclusion, 5 minutes. Kulang ra gid ay kayo ato ang time, no? Wala nato ma-explain, daghan pa kayo yung mga topics nga wala nato ma-discuss. So, Oh, siguro pero bro, sige lang kung kulang ang oras dire bro. Kay naman kay live nimo bro. Diha na lang na ipadayon sa imong live bro o kulang ang oras. lagi. Sige lang. Mr. Moderator, naka-off ba ang time? Naka-off. Pagsugod din mo karon Moderator, nga pagsugod dapat din mo di na karon. mo apil-apil. Di na mo apil-apil ang pika sa anin. Apil-apil mo gud siya. Okay. So, kuan lang tano, ang duha la tulo moderator og ang nagdebate, sige. So, kuan lang kaning ni ang pagsugod nimo og istorya bro Ephraim, magsugod og kabadbad ang imong 5 minutes nga konklusyon ini panapos ni nga debate. No problem. Sige, masugod na ko. Or padayon ako. Okay. 5 minutes konklusyon. Kung ipadayon, sa pito na ko ka-argumento nga Roman Catholic Church is not founded by Jesus Christ. Wala gyoy ni isa nga nabalik sa ako ang kaatbang nga si Brother Eugene Gapo Pellegrino. Remember, pito ka-argumento na ko. Wa gid taon siya kabalik bisag isa. Hinon kulang magud ang ato ang time. Pero kini nagpamatuod lang that indeed ang claim sa Roman Catholic Church that they are founded by Jesus Christ is guni-guni lang. Wala siya sa Biblia, especially sa original Greek manuscripts of the Bible, sama sa Codex Sinaiticus, Codex Vaticanus, Codex Primiticus, wala siya. Nor ang claim sa Roman Catholic Church that they are founded by Jesus Christ is historical. Because there is no legit historian nga nagsulti ni ana. All Encyclopedia Britannica, Wikipedia, Compton, tanan niya, ang gipangsulti niya is according to Catholic tradition. According to Catholic Church, it's kung imong sabton sa reading comprehension, sila ragyod po'y nagsulti. So sa ato pa, wala jud, dili jud siya mao. Labaw pa ang iyang doktrina, sukwahi kaayo sa doktrina, sa Biblia, sa mga teachings nga gitudlo ni Jesus o sa mga teachings nga gitudlo sa apostoles. Og labaw na nga historically klaro kayong nagtugan nga grabe kadaghang mga binuang brutal nga pagpamatay, millions nga pagpamatay in the name of the Roman Catholic Church sa mga tao, dili gali ilahang kaaway, kundi kauban nila sa simbahan. Sama ni John House, sila ni William Tyndale, sila ni Wycliffe. Mga kauban man na nila nga mga cardinal, mga pope, mga mga pari. Pero nisupak lang sa ilang pagtulunan, gipang patay nila nga brutal, gipang sunog nga buhi. No? Grabe kaayo.
unsang klase na nga moingon sila nga founded by Jesus Christ nga ang pagtulun-an nila layo roman jud kay sa pagtulun-an ni Jesus Christ. Oh, historically na clear na, di na pwede nga i-deny nila because even the Pope, si Pope John Paul nangayo nagpasaylo kay nangayo na magpasaylo, meaning gibuhat gidiay nila. You cannot deny that in history. So siguro kana lang kay 5 minutes naman. Daghang salamat. God bless natong tanan. Okay bro, imo bang i-wave na pa makinabilin niya 2 minutes and 10 seconds? 2 minutes and 10 seconds. Sige, salamat. Ay Okay, kiti okay. 5 minutes, 7 minutes man di ay. No? Na-change man dito 7 minutes. 5 bra pero napay nabilin niya 2 minutes and 10 seconds. Sige sir, ipadayon ako. So, therefore, hunungan na ninyong sige claim ninyo nga kamoy founded ni Jesus Christ. Kay bot pasabot pa makakna, kay wala man mo'y klarong ebidensya nga nakalatid ni ana. Pag mo claim ang good mo ni ana, nag-claim mo nga kamuray maluwas, mura ba kamuray sakto, kamuray gyud tinuod, nga uban mali na. Nga wala man gyud mo'y klarong basihanan ni ana. Himo-himo raman ninyo na dili magid na ma-proven historically, dili magid na ma-proven biblically. So munang ako nagdasig ko, no, balik mo sa original nga eklesia because the ecclesia is the original founded by Jesus Christ, not the Roman Catholic Church. Ecclesia means people of God, called out assembly, assemblies of God, meaning ecclesia meaning those people who are called from the world to become God's people. It's not talking about building, it's talking about the people of God. And if you belong to the people of God, therefore you belong to ecclesia. That's all. God bless. Okay, so salamat kayo ni negative side. So naa kay nabilin unta nga 1 minute and 2 seconds pero imo naman gi-wave. Ato na ning ihatag to sa kuan no, ato na ning kwaon and ato na pusid ta sa pikas nga konklusyon. So bro Eugene, andam na kam konklusyon sulod sa 5 minutes sa imong konklusyon. Kaloy sa Ginoo bro, andam na bro. Sige bro, pagsugod ibong istorya, magsugod usab kabadbad ang imong 5 minutes sa konklusyon. Sige, dagan kayong salamat. Mao dining nangutana ko ni sir nga kinsa mong tawhana nagtudlo. Dako jud kanyang ingon nga ako. Sa siya ra diha ito. Kunya kinsa mong tawhana diha sa Biblia nagtudlo nimo nga di Dios Kristo founder sa Katoliko. Sa as far as the Bible is concerned, kaya di man mabasa. Sa ato pa, yaiyar da ito, nagbasa-basa ang Biblia, wa maging nabasa. Nya, maingin ang konklusyon nga, di Diyos Kristo'y nagtukod. Tanawa ra ganing kabakakon kayo. Wala na kay balo si Mita AI. Tanawa ra na o. Unsa man na, Catholic Church year founded. The Catholic Church founding year is traditionally believed to be 33 AD. When Jesus appointed Saint Peter as the leader of his disciple, marking the beginning of the church. O tanawa ra. Kunya maingon dayon siya nga wa man makahibalos mitay ana usay wa na kahibalo. Siya ra wa na kahibalo niya. Gi-question ako sa ganina kadtong iyang mga presentation ang gigamit niya to posible laptop. Nakahanay na to daan o dili niya gikuha sa ChatGPT adto ra ginasmita AI. Nya abti kay sa niingon no, naagi na si story. Diba? Abti kay sa mayong history kay to may mga inquisition. Nya ang inquisition walan sa kaibaw sa kinatibukang history nga ang gipamatay sa mga gobyerno ang mga irehis nga mga tao. Mauna kay ang simbahan ni himok inquisition to inquire kung kinsa tong irehis o dili. So kay ba mo nga sa kasaysayan ang inquisition daghan kayog natabangan nga mga tao. Kay kadtong mga giila nga dili kanang kuan kanang gitawag na tong irehis maapil magkamatay so gi-inquire sa simbahan og irehis ba kag dili. Mauna nga nang ayon sa dangayo magpasaylo in behalf sa gipatay sa gobyerno ang simbahan nangayog dispensa. Ana na history magkata. Wala ko'y mga history gitukod ni Kristo kung di si Kristo kinsa man ambot lang. Natanawa ra gud yang presentasyon ni daga na siya papasi. Uy labot ang papasi niya. Kaya sa iyang pangutanas ko nagisgot naman sa definition sa church, unsa kuno ng kalainan ani, group of people wa gyud siya nagbungkag nagpaligon hinoon siya nga di ay ingon niya
naay connection sa Ginoo. Oh, of course, salamat kaayo ug mao na ang trabaho Kay na magitay connection sa Ginoo. Si sir, wa gini connection sa Ginoo ni kay iya ra man day nang kaugalingong huna-huna. Ako ra may nag-ingong tao na Brad. O diin man na nimo nakuha ng pagtulon-an na. Nabay tao des Biblia nga nagtugan nimo, nakabasa na gay ka ba niingon San Pablo baka karon nga di gid gitukod ng Roman Catholic Church ni Kristo mo nang imong nalena. Wa pod, nagbasa-basa ra day ka. So pod bidang paitan Disgrasya gitaan ni impierno og mauning kalakihan nga sige tagbasaw nya watay gipangbasihan. Anya katong iyang giingon nga mga inquisition out of topic naman to. Struman pala si pag itong yung mga pangutana. So dili na lang tato magisgot tong papase katong mga di gyud na kay nagtudlo mog Mother of God ang mga apostol wa dili na doktrina sa mga apostoles ni atay dictionary dire sa gitawag natong protestante ngang Roman Catholicism apostolic faith taught by the Roman Catholic Church. Napagali isa driwa na ko gibasa kay murag halang-halang na gini. Usa may giingon dia nga ang Romano Katoliko ang pagtuo the faith based on Jesus Christ. Tanawa ra. Unya, di po siguro ta magkaingon nga kaning Jesus Christ dimensions kasaysayan piki kay wa may giingog fake Christ wa man. Pero klarong legit. So kita legit na ebidensya nakahatag si Brad umaom lang. Kadi Diyos Kristo nagtukod na kay daghan mo gipang ihaw. Tuwaw inquisition gatudlo mo ka ng Mother of God bawal na. Nanguan mo, ana. So, ang konklusyon, mingon din siya, di gyud mo ka Kristo. Pangutana, og di si Kristo, kinsa man, ambot lamang. Di na mao. Dili na mao nga mga katarungan. Once gani nga muhisgot ta og true church, dapat natay ebidensya kay ang atong stand gud is a negative, imong supakon. Nga di ginas Kristo kay sikuan niyo nagtukod ana para ba katong Seventh Adventist ba nga gisupak na ko yang stand. Nga di Dios Kristo nagtukod anang simbahana. Kinsa man upat ka buok Amerikano, si Ellen White, si Joseph Bates, si James White, si Jane Andrews, nagintay mga ebidensyang nahatag. Siya kay wa jud mo. Pingon sa balo lang ambot ka ha. Gusto mo na. So, ug di ka kahatag nagpabili ning kamatuoran, legit na. So kamong mga naminaw nga membro ni pastor king and bishop kuno ni siya sa iyang simbahan gitukod nga evangelizing people, banding and people of God, discipling banding people of God incorporated. Panginahinay na mughawa diha kay kinsa man diha ang og sa korte pa ni kinsa man diha ang pwedeng padaugon sa kaso ang nakahatag og ebidensya mao na diha. So dagan kayong salamat og mayong buntag karatong tanan.